Mga bay, mga unta, maniudto kog sayo karon kay manglakaw mi mga tumispikas, mangumbira. May kanilaging mangumbira na gutmon. Ana po ang dahon sa agunoy. Gutmon ta dito kay unsa pa orasa dito mga ono ya. Maula po ta magsamok-samok atong kusina nga dili ato ah. Lumuing, maniguro na lang kudaan ani. Kaya ko magluto ko karon kay nangutana ko gani ha. Man ako og himo sa pamahaw sa sunoy. Nagkuan ko sa ni. Unsa ka kustaas ginamansa ko akong mga office uniform. Office uniform pang opisina may mga sinina ni mga pang maisa sa liker. Maisa skin there. Mga unta ninyo. Ito. Ngutana ko unsay lutoon paniudto karon. Pagpangutana nagitubag sa pangutana. Kung mama unsa may inyong paniudto karon. Ba't siya nga. Unsa mga adlaw karon? Wala niya tubag ang pangutana. Ngutana siya. Ang igitubag niya pangutana. Ang ko nga Biyernes. Biyernes unya. Biyernes unsa may atong buhaton og Biyernes? Ang ko sa pikas ta mga bira. Unsa wa? Unsa man langas karon eh. Mo to mga bira mi karos pikas maniguro na lang kudaan ani. Gutom ka dito. Nagisa ko og kuan. Carrots akong giwa pino kayong carrots. Nin sili katong sili na rin dagko kayo. Tag-asin sili. Dayon kamatis. Pagpahami sa kutis. Ug sibuyas akong gigisa na ko ang kuan ang uyap. Naapa may uyap utong uyap sa dagupan ba. Gigisa na ko ana pagkahuman naluto nang uyap ug maayo. Na medyo na crispy na. Ako din gilunuran og itlog upat ka buka. Ni lami kayo. Nga unta ninyo. Gutom. Unsa pa oras sa makaon niya. Unsa ni snack pa nila. Snack na daan. Hapit na yung bagong tuig. Normal kayo ang adlaw diri sa bagong tuig o Pasko. Walang gihapon kuan. Walang gihapon kuan. Saan yung wala lang ba? Nakadut lang, napuno ng tubig. Nagpundo manggugkuan tubig sa... Nagpundo ko tubig sa filter ba? Manang initimpla og tuba na ready ng tubig. Naantol nyo. Gutom dyan ko eh. Bahala tagak-tagak niya. Bukad naman niya ang magsalot ah. Ngitay ta. Iya lang ta diskarte niya. Yung mga amo na itong laagan. At ang makatabang mapasmog apil. Ba't di ba't ang mga katabang? Mga amo, may problema. Kaya sige masilag tagay na ilang tuba. Daghang pagkaon na nilang ang tubangan. Nga inigtimpa niyo to. Gamay na lang silang makaon. Makatabang yung tampat yung tuma. Manitag sa kaldero ang kaunon sa mga makatabang. Laban na ta mga bay. Mga among mga laagan. Biram itu pikas. Man ako kaon ani. Hugas ko sa ilang ipanganaan pamahaw. Gawas ko dito sa gawas manguan ko. Vacuum ko ato duyan. Duyan ni panghambog nga. Di baso ng tiil kay mahal ko lang kaayo. Mahal ba oray?